Karong adlaw atong gisaulog ang memorial, paghandom, mubo nga degree sa gitawag nato nga kapistahan, mao ang paghandom nato sa mga kasakit sa atong inahan nga si Birhen Maria. Sukad ni adtong ika-14th century, dunay ila ang atong simbahan nga mga 7 ka mga kasakit ni Maria. Ang una, mao ang panagna ni Simeon sa dihang gihalad ang Batang Jesus dito sa templo. Ang ikaduha, mao ang pagkagiw sa balaan nga pamilya o sagrada pamilya ngadto sa Ehipto. Ang ikatulo, mao kadtong pagkawala ni Jesus sa Jerusalem. Ang ikaapat, mao na kadtong panagtagbo ni Maria ug ni Jesus samtang padulong si Jesus ngadto sa Kalbaryo. Ang ikalima, mao ang pagkamatay ni Jesus. Ang ikaunom, mao kadtong pagdawat sa inahan nga Birheng Maria sa patay nga lawas ni Jesus. Ug ang ikapito, mao ang paglubong sa patayng lawas ni Jesus. So mao ni ang ato ang gihandom karon. Ug diri sa atong Archdiocese sa Davao, dunay usa ka parokya nga nagsaulog sa ilang kapistahan karon. Actually sidingan lang nato sila, no? Sa Babak, Birhen Dolorosa, no? So mao ni ang kapistahan nga atong gisaulog karon. Doon ako'y giganahan kaayo nga kanang quote. Matud pa sa quotation nga akong na imamat, matud pa niya. Some people are always grumbling because roses have thorns. I am thankful because thorns have roses. Nindot, no? Ibali-bali lang niya. Pero makita nato nga, depende ra gyud ay na sa pagtan-aw. Depende ra gyud na sa perspective. Ang uban ko no, nagbagutbot, nagbagulbol, kay ang rosas dunay mga tunok. Pero siya, nagpasalamat siya kay sa iyang pagtanaw, ang tunok na ay rosas. Nindot siya, no? It's a matter of perspective, ragyod di ay. Mga igsuon, kamo nga mga ginikanan, nahiagom mo sa nagkalain-lain, usahay patong-patong nga mga kasakit tungod sa inyong responsibilidad, tungod sa inyong papel, isip nga mga ginikanan. Ngano man na? Why do you have to go through sufferings? As parents, dili lang kay mothers, no? Even or equally, fathers, basta kay ginikanan. Ngano may agom man gyud sa mga kapait, mga pagsulay, mga kasakit, isip ginikanan? Well, the answer to that is because kay gimahal ninyo ang inyong mga anak. Because you love, you became vulnerable. Because you love, you feel the pains. Kay kung wala ninyo gihugma ang inyong mga anak, una sa tanan, di gyud mo manghilabot, no? Di gyud mo manghilabot, bahala na. Pero lagi tungod kay gihugma, unsa man ang kasakit sa anak, ingon og mausab ang kasakit sa ginikanan. Kay hinumdum ko sa kauban namo nga pari, bata pa kayo siya, 8 months after ordination,
he was diagnosed with cancer, hip bone cancer. Di pa yun basta-basta nga matang sa cancer. Kanya, na-feel yun sa ginikanan o ang agian nga sa kasakit sa anak, such that nakahilak yun siya, kiniiyahan na lang ning kining maong pari, yan na lang ning paambit nga iyang experience of ingmatod pa niya kanang dili masukod nga pagigugma sa iyang ginikanan, nga nabati sa iyang ginikanan ang iyang kasakit. Nga one time ko ning bisita ang iyang amahan sa hospital, nya matud pa niya ang iyang amahan di man jud kaayo suod niya, no, kana bitawng authoritarian kaayo, isog kaayo, tung bata pa sila. Pero dito niya gibati nga gugma gyud kaayo siya, gimahal gyud kaayo sa iyang amahan tungod kay diha sa istorya nila, sila lang duha sa hospital room, niingon gyud ang iyang amahan. Sa tanto nilang dugay-dugay nilang istorya, niingon nihilak na ang amahan, niingon ang amahan, kung pwede pa lang kanang imong sakit, ako ng pangayoon sa Ginoo, nga ako o ana lang na. Kahilak gyud sila, no? So ana gyud ang measure sa pagigugma sa ginikanan. So bation og kasakit mo ahiagom sa sakripisyo tungod lagi kay sa tumang pagmahal sa mga anak. Mga igsuon, mausab ni ang inyong kasinatian, mausab ni ang kasinatian ni Santa Maria nga Berhen sa kasakit. Nahiagom siya sa kasakit, sa mga kasakit nga gihaguman sa atong Ginoo tungod kay maulagi ang total and without reserved, no, wala na gipabilin diha kaniya sa iyang paghigugma sa iyang anak. So mauna ang kalisod sa ginikanan. But it is a noble suffering, legitimate suffering because of love, no? Tungod gihapon lagi sa paghigugma. O ganong ato manggisaulog karon ang kining paghandom sa mga kasakit ni Santa Maria, tungod kay daghan kaayo tag makatunan sa maong panigingnan nga gipakita na Santa Maria. Sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, matud pa, duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan. There stood his mother, Mary. Kanang pagbarog, it is a gesture of inguntag someone who has the strength, no? Kay kung nalugmok pa na kaayo tungod sa panghitabo nga gilansang ang iyang anak, siguro lahi ang pagsulat ni San Juan diri, dili nagbarog. Siguro ingon nga nagluka pa, no? Kapakapa sa paghilak, no? Ingon ana siguro ang describe. Pero purposely ipakita diri nga si Maria nagbarog bisan pa sa kapait nga kamatayon, nga ngilad nga kamatayon nga giaguman ni Jesus. Mga igsoon, this suggests that si Santa Maria nagpabilin nga lig-on isip inahan tungod kay gipakita diri nga siya nagbarog. Giun sa kaha niya ni pag-manage, makaingon ta. Giun sa kana niya, no? Wala naman si Jose. Unya siya biyuda na, karon namatay pa gyud ang iyahang lalaki nga anak, nga maura gyud ang iyahang source of security sa society nga highly patriarchal. Kini ang nakalahi, no? Muni nakanindot sa disposition ni Santa Maria. Gitan-aw niya ang tanan from the perspective of Jesus as God. No? Sayod siya nga sa iyang kinabuhi naa ang Ginoo. And that changes the way, even the way she sees death
on the cross of Jesus. Dako kayo kalahian, no? Muna makaingon ta, some people are always grumbling because roses have thorns. I am thankful because thorns have roses. So depende sa pagtanaw dahil sa perspective. Si Santa Maria, sa iyang mga kasakit, nagpabilin siya nga lig-on tungod kay kining mga kasakit nga iyang giaguman, iyang gitanaw from the eyes of faith. No? Pagtanaw sa iyahang kinahiladman, sa iyahang relasyon diha sa Ginoo. Ug munay makausab sa tanan. That made a lot of difference. Kunindot kayo mga igsuon, labi na kamo nga mga ginikanan nga matagkaron og unya, bilib jud ko ninyo, no? Sinati yun og mga kalisdanan sa mga anak, sakit kaayo, no? Kung ang anak falls into depression, bation na ba yun ninyo nga murag kamo pod na depressed, no? Pero again, what makes your sufferings bearable? What will make a difference? The way you look at it. Kung imuhara ng mga tanaw nimo nga ikaw ray usa nagbago ana, ikaw ray gadala tanan, bugat gyud. But may I suggest, look at it from the perspective of faith. That thorns, thankful that thorns have roses. Sa katapusan, ako lang basahon ang nindot kaayo nga kanang reminder ni Pope Francis sa Twitter, no? Kaya ingon niya nga lagi importante jud kaayo ang atoang perspective, atong paglantaw. Ingon siya, our outlook changes when we place Jesus at the center of our lives. So that's the very gist, no? The idea there. Mausab yun ang pagtanaw nato sa mga soliran, sa mga kasakit, no? If we have Jesus at the center of our lives. Pagpadayon siya, ingon niya, and despite all our struggles and difficulties, we feel wrapped in His light, comforted by His Spirit, encouraged by His Word, and sustained by His love. Indot kayo nga mga pulong, pagpahinumdum, pagpalig-on sa atong pagtuo. Naot nga ang diwa ni Santa Maria, Berhen sa kasakit, maglig-on kanatong tanan. Amen.